Suruy-suruy ta, diring dapita. Suruy-suruy ta, grabe katsada. Suruy-suruy ta, diring dapita. Suruy-suruy ta, grabe katsada. Grabe katsada, diri sa may San Gabriel. Grabe kanindot sa ilang subdivision. Gwapo kaayo ang ilang basketbulan. Kay nako, grabe kanindot sa lugpa lang, grabe ka hamis. Hamis kaayo, murag pang facial yun sa dagway ninana yun na sa may San Gabriel. Ang San Gabriel, kung wala ka kabalo, diya yun na makitaan sa barangay Katalunan gandi is the best. Grabe jud ang San Gabriel. Naapod sila'y likod nga sapa. Pwede po ka dito maligo dala bingwit kay basig na akay makuha. Pwede na siya masudan sa imong pangbingwit. Busa ato na dito. Grabe jud ka nindot. Suri-suri ta ditong dapita. Suri-suri ta, grabe katsada. Suri-suri ta ditong dapita. Suri-suri ta, grabe katsada. Grabe katsada ang ilang lugar. Nindot kaayo sa tanang nindot. Kung ako pa sa inyo para yun na mapamantudan, atuan na lang yun na kanang San Gabriel para makaingon mo, grabe kanindot ang kanang nindot dito na yun na sa San Gabriel. Ang ninyo makitan ayo yun mo katingala nga na yun ang San Gabriel sa may Katalunan. Grabe jud ang mga katauhan, mga gwapa ug mga gwapo, mga tisoy ug mga tisay. Apilon po dato mga cutie pie dito sa may San Gabriel. Kuyaw po modula, dili po sila magpaulahi unsay tirada ninyo bisag unsa man ninyo mga idol na mga basketball player. Inaana jud ang ilang mga moves. Pwede po sila pang PBA, pwede samot na pang NBA. Unsa pa gyud ang inong tirada dito na gyud mo makakita sa exclusive lang na dito sa may San Gabriel. Suri-suri ta ditong dapita. Suri-suri ta, grabe katsada. Suri-suri ta ditong dapita. Suri-suri ta, grabe katsada.